Ang murag na problema ning duha. Unsa man? Patay. Sa problema dahil ninyo ron. Nasuko na ka, Angkol. Wala, oy nakutan na naman ko. Buntis-buntis ka na ako, nyali ko mo kaya panagutan. Kabalo bitaw kang eskwela pa ta? Nag-eskwela ka, kaning problema ni mo, sulbara. Mao nang karon isumbong hindi kasi mong papa nga buntis ko. Iyo lang sa karon ba, kay makulutahan ko ni Papa. Ingon ba ito nga, pahumanon pong eskwela. Unsaon nimo pagka mag-eskwela nimo ana imong tirada? Atik-atik og eskwela pero chicks ang tirada. Ingana man na, basta batanon pa ta. Unya karon nga ako may nadisgrasya. Aw, 9 months po, magpa-immunize na ta. Immunize sa imong mata. Gaan ko palagi buntis yun ang bayhana lagi ba Kagahapon sa kantin, pertay pong suka. Mao na juguro na siya, buntis siya. Oh, naon sa man ka, gikaboy ka? Wala oy, ukira ko. Tara, balik na lang ta sa inyo ha, yatod na lang tika. Unsa ihatod ti ka? Mato ta sa inyo ha, pay bala to imong papa nga buntis ko. Ayaw sa lagi ba, kay high blood pa kay Papa. Makalayas ko guwas oras ani. Bahala ka, og di ka madto ako muadto. Ayaw sa lagi ba? Da, confirm, buntis jud ay. Ako bitay mangyab nimo sa una, tan-awa ron. Tugot po ko nimo sa una, dinta ka mabuntis ron, tan-awa mong kaagi. Uy, Jim, nakusa ka diya. Aw, kanang nangita og damang kay uso man og damang ron. Aw, uso di ay. Aw, kanang asa day mo? Diya ramis balay, namito yung Papa. Awa na resulta na. Aw, sige, amping mo. Sige, kita mi. Sige. Pang, hilaw pa man na imong kahoy, Pang. Ha? Hilaw pa man na, masugnog na day na. Kulang ba? Ako na, naghilaw pa mang taon na. Oy, di pa man taon na musiga. Bugaon lang ako daan kay para mauga ba? Ibulad sa adlaw ba? Ayo, Angkol. Angkol. Patay na pag itrabaho sa Papa, high blood yun sa motron. Ayo. Uy, nalaki yung anak. Ha? Yung anak ko. Nasa ron. Ay. Ano sabi kay tiwasan sa kuning adto dito unsay problema? Uy, hilaag laki mo. Wa mo nang eskwela? Ay ma, Ay, te, nalang ko isumbong sa inyo ha ba? Pero mas importante og si Angkol. Ay, naman si Angkol mo diha. Adoon ako. ma, ay ba? Hilom diha, tago-taguan pag yun nimo. Kasi tago-taguan day. Kasi pasabot ninyo. Sa may problema ning duha ka bata? Diretso daw ko ninyo. Natingala bitaw kung anong wa mo nang eskwela. Sa gyud problema. O may klase karon ba, gilaagran ako si Nicole Dre ah. Sige lag, di na tinuod te. Managbuga si Angkol og kahoy te. Ayaw sa ron ba? Ako giluoy ani ron. Ay sus, kinahanglan gyud di makabalo sila. Ayay, kay ka ako'y luoy. Murag lahi na ninyo ba? Sulti mi, sulti mi. Ali dire. Ali dire ay dagan-daganin ni problema nimo. Ang murag na problema ning duha. Unsa man? Patay. Unsa may problema ninyo ron? Angkol, nakadisgrasya si Ronron ba? Unsa? Kisa may nabanggaan nimo ron? Ay, dili motor call. Keep quiet sa ba? Sige, isa-isa ninyong problema. Samtang napa si Angkol ninyo dire. Samtang wala pa na nasuko. Ay, wa pa din na siya nasuko. Mao ganing ay sagtugan no. Amo tagag masuko na, asa ka tapon niton. Unsa problema dahil ninyo ron? Nasuko na ka, Angkol. Wala, oy nakutan na naman ko. Ay, kadlok day hawa pa na siya nasuko day na. Anak naging siya day. Ang hisa ko. Yung ihi-ihi diya, basibak na pun ka. Sige na be, isulti na ninyo be. Sige na, isulti na ninyo. Hello? Kinsa ni? Ay, si Brother Dudong? Nadere. Pangogi, pangita ka. Unsa ba ni? Hello, kinsa man ni? Sige. Pabuta ko ninyo. Pasalamat mo na ako ilakaw, pero wa pa ta nauman. Inigbalik na ako ha. Isumpay na to. Unsa isumpay? Part 2. Ang part 2.